Anak, gusto mo pa lang ata cellphone ta daman ti damagag. Nagsabat kami kinimam mo itatay anak. Kay agi pulpulong manay. Ta kamakamali ka numay da jay impapas mo nga assignment. No apay ka no ta picture ni anting kwaneng ti apan mo impapas. Tama na, di impas ko kini Ma'am Daday. Tama nga, apay agi pulong ni Ma'am Mao no haan nga kamalay tay inpas mo nga assignment mo. Ampayaan niya ti pa assignment ni Ma'am mo ya. Kukuna naman ni Daday, magdala ng larawan ng ahas. Daday, Kay magdala ng larawan ng ahas kaya pa ita picture ng team ko na hindi apan mo impapas. kunang nagkukin ni Mami nga, ahas ka kwaneng. Kuna nakakita na kita o nagtipicture ni Auntie kwaneng, kainpas kun ah. Nya. Ina, apo dating ubigan. Ay. Mamay! Magsakit ti tiyan ko. Nya? Ang sakitan mo? Oh, Mamay. Ang pay? Kaano pay? Tatay pay, indadyo kami sa pilon, Mamay. Kaya pa'y tatamlang nga ibaga. Atan tumo gamin anak. Ata lang ayan ti ko paam. At ibalon mo madim kang kanan. Cellphone ti ko paam. Madim kay masango ti manganan. Among anak, isyong agsak-sakit ti tiyan mo. Taawang karga na ngamin. Isyong ano kwa, anak, mangangka. Kanang dagi ti balon mo nga ipapabalon mi kanyang ni dadem. Kanya digi friend mo matimang mangangka no. Ang atin eh, di matang ti nilingtang itlog tatay. Kasi ti kanam. Ano ko anak ko, mangangka Diyos ko yo Baka Kaya, dati ulo. Pero may kasla mapus-pus pais. Ayun na, sakit ka ulong, Daday. Kung ikaw Ayun na, Daday. Kasi nga nasakit ka ulong, taawan ti kargana. Ulit! bingo-bingo. anak. Ampay ta papaayaban daman ni Mami Mau di di eskwelaan niyaw. Agong ni Ma'am Mau bimitog ka mang kanaon iti kaeskwelaan. Kung nagsurdumat namin, Daday. Ampay ya anya ti inaramid na. Sursuron na, Daday. Ibaga na nga kasla akla ka naman nalon. Kay ampay ngita masuron ka anak kaw. Kay marangal mat nga trabaho datay mannalaon. Kinpud no mat agtaltalon tayo anak kaw. So nga binabaamlat ako man Kaya ka sa surdumat, binitog kun ah. nga Ibaga na namin, Daday. Nga kasla akla man nalon no kadwa ka. Ta agrup-rupa ka kanungan wang. anya sino datang nga classmate mo tama pang kuungtan.